Misumite og petisyon ang Davao Region Association of Transport Cooperatives and Corporations labot sa nagpadayong pagsaka sa presyo sa lana. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, lakip sa gihangyo sa maong asosasyon ang taas pamasahe, pagbalik sa service contracting ug pag-ubos sa kining mga terminal fees sa mga LGUs ug uban pa aron matud pa nga makaapas ang ilang kita sa kamahal karon sa presyo sa lana. Wala may kasiguraduhan nga dunggon ang ilang mga hanyo sa national government. Apan malaumon nga midangop sa buhatan sa LTFRB 11 ang mga sakop sa Davao Region Association of Transport Cooperatives and Corporations. Ang maong grupo adunay 33 ka miyembro kooperatiba gikan sa nagadaiyang probinsya sa Davao Region. Kini aron ipaabot ang ilang mga hanyo sa national government pinaagi sa ilang position paper. Subay sa kapait nga sitwasyon karon sa transport sector sa walay preno nga pagsaka sa presyo sa lana. Gihangyo sa asosasyon nga ipadayon ang pagpatuman sa taas pamasahe. Kahinumduman nga gikan sila ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpatuman sa fare increase. Tinuod lang yun, sir, ako ang kadismaya na mo, may na lang unta to nga itaas na unta ang pamasahe. Pero mo kita akong gingon gahapon, sir, nga ang among ginahimo or tuntok sa buwan kay ang Region 11, one lang sa region sa tibuok Pilipinas. Pero at least naman lang na amay gihimo pamasin. Nasayod matud pa sila sa epekto sa taas pamasahe sa mga presyo sab sa palaliton. Apan mapugos sila, sanglit sila man sab ang maalaot sa taas nga presyo sa petrolyo. Sa tinuod lang po, sir, ang pagtaas sa pamasahe, dili man gyud siya maoy sulbad. Kay kung itaas po tinuora jud ang mga pamasahe, posible jud nga mutaas po ang tanan. Pero kung inani naman lang po, sir, nga wala po gihimo kay ang kanang mga subsidy karon nga gihatag by DSWD or kanang kuan nila kanang sa ilang fuel subsidy, kanang 5,000 nila, sir, murag one day lang man na siya nga consume sa biyahe. Maglisod na matud pa ang mga kooperatiba ug apas sa ilang inadlaw nga remittance sa bangko. Ang ubang cooperative sa transport dito sa Mako, dili dapit sa Padulog Baganga, i-stop na gay nila ang uban lang operation kay dili na gyud makaya. Lakip sa gihangyo ang resumption sa service contracting program, pagpahugot sa pagpanakop sa mga kolorum, pag-ubos sa terminal fees sa mga LGUs, mahatagan og assistance sa loan amortization sa modernized units, ug saktong fuel regulation alang sa public land transportation. Kung wala matud pa hinanaling intervention gikan sa gobyerno, dili imposible nga mabawasan ang transport services nga magserbisyo sa commuting public. Ipaabot matud pa sa Central Office sa LTFRB ang maong petisyon. Sara, permado na kagahapon ni Pangulong Bongbong Marcos ang balaod nga nag-grant kaniya og authority aron nga isuspend o i-reduce ang excise tax sa produktong petrolyo. Apan karong adlaw sumala sa Malacañang nga under review pa ang reduction rate. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.